Ikaw ang kanlungan ng nangangailangan. Ikaw ang pag-asa at kinabukasan. Haplos mo ay luna. Ay, sa. Isog lagi kay bay. Isto kaya pong kayo? Ana na lang Ay, salamat mga sir, mga ma'am, ay yung gawa yung mga unahon ha, di bimnulis, di mga wag, inom lang kami. Mga kabote, ako di ay si Rasta Flip. Karon ako nakabalik sa kamera kay gikan ko sa US. Hollywood actor man ko ni ako sa patibabaw akong pagka-porn star. Ako dahil si Mika Mine, karoon siya ko kabalik. Ang among imnon karon kay Vanilla Whiskey, di kani sa Scotland. Wala, bago niya ang inom nun. Chan chan. Oh, Mahal nun kay Migilim nun, no? Kita mo, ano? Mahal nun kay Migilim nun, tanawa, oh, gikan ni siya, sa asa ni siya gikan? Scotland. Scotland, no? Gikan ni siya Ang Scotland, alcohol na niya kay 40%. taka lang ka. Unsa day? Green Cross. Oh, dili day, nasayop ni, ang kwan diyan ni day, bitadine, ni good. Ang alcohol diyan ni niya, 40%. Ang pwede i-chisero ni kay wala! Wala chisiray! Pwede raman ang yung sisira ni, pwede raman yung paning ang cola, ano ba? Coke, pwede ra sa lemon, lemonade, ano ba? Apir. Yung mga dugay wa nakita. Kaya manan. Tagay na ta. Uray! Ako na ipagawas ang baso. Ano siya nagbaso? Wala na may ayos talaga. Nagpolo mi kay mahal among ilimnon. Mahal. Dato man be. Kay takadaog mi loto. Moto ang ticket nasunog man. Na disdato na mi. Dato og nagis-gwapo na jud ta sa. Maulo yan na nato. Nagis-gwapo na. So, mag-inom ta. Mag-inom na ta. Aray! Ato na sugdan. How to drink whiskey. Dato style. Umot kayo, oh. Mura mga nang sambag na panos. Ano ba na mo tagay ang mga dato? Kung ginagmay ra na, ikitagay sa imo kay dato mo sa ka. Ang mamunsad. Yahay tig dato ani. Magkudol na tingog-tingog baso. Lumbag. So strong, man. This what kind of this liquor? This Very liquor strong. is very strong. Like a prisoner. Of foreign drugs. 200. Oh. Personally, in 5 years. 5 years, Oh, yeah. very strong. This liquor given commercial. Oh, Scotland. Sa Chelsea. The Filipino fishing. No, Chinese fishing in Philippines. So, ato na yung tilawan. Hain daw. Lami mo diya? Lami ang lumbag. Kita kasing-kasing. Di dyan isa pwede nyo imnon nga white cheese, ha? Awo? Today. Isog yun kayo. Pamatud-an dyan. 40% ang alcohol niya. Isog kayo. Awa ko kami, oh. Sige, may pangluwa. Mura Awa ko, kamatyon nun ako. Awo? Ayos santa na ba eh? Oh, aysan ta niyo. Magkakata ni aysan. Wala ina mo, moram ko kulata pakyaw. Murang bugi lakingan ni Mayweather. Ato ni aysan eh. O, salamat din sa asya sponsor. Gikan sa Philippines. Philippines number 1, China number 2. Mana number 2 ang China. Sila mga panagat rin ito Di dyan ninyo pwede nga mainom mga dili aysan. Mabilin sa dughan. Lubiyaw na. Napagipon din rin. Kabante ka. Mura kang inom mo ipikasin. Ayun na, ano. Mabilin ka mo siya mutiya na. Mura kag ikaw ang ubin ba ubin. Ikaw ang kag ubin. Amo ni testingan og na ice. Ice na amo na guys na. Ay sana to kay di mo da. Di lalim. Mas may pabuwagan kaysa imno ni. Pisi ko. Ibuwagan ni kani. Buwagan. Awa kung uyab na nang ito. Kaya lingkod na lang. Amo na din tilawan na kanang nanay ice. Di kaniya mo iso ko jud kaniya ng ice. Ikaw lang sa. Ano? Sakit kay go. Ikaw lang sa. Ano? Ikaw lang sa. Ano? Sakit kay go. Isero ni kay wala. Magaling kang kupal ka. 40%. Balikan yan! Wala. Balikan yan, kapatid! 40%. 40%. Alam mo lang wala! Pero meron! Bayot na. Kunyara ko go. Madaram guro na Ayun nimo. ko na go. Di kita mga dato ko tadi mainom tani kita pinalit lang sana. My friend, ikaw sa my friend? Ako okay lang na ako. Lagan sige ko ni ako mahubog ikaw di. Dili, mubawas na ko sunod kay Ako ba gyud sunod? akong anak. O pailong ag na to. Nanana ko diri kay inom. Sa sisyo na sa Kaon sa lingkod.
Na ako mabitay ra tos manggar to to. Ako rin sa minum man eh. Ako rin sa ito na testingan sa ni kaisog. Oh. At nagpasalamat din mi sa mong titrapo sa kuan diha. Si Kuan si Mo kinsa ni siya kailangan. Ako niya. naman sa Oswald po. Oswald po. Oh. Oswald po. Oswald po. Salamat mi ni Oswald po. Amunit. Kasi nagatima naman sa dressing room. Saya nakatima naman sa dressing room si Oswald po. Amo din ako na ni Tilawan. Sige po imo na nino. Sige kayo. Sugi bay. Magdua akong inom lang yan. Sa mo ay konsuman. Ah. Lami na niya. Ah. Asa. Isug lagi kay bay. Isto kaya pong kayo? Ana na lang magpa. Matabang ka sa mga din. Bintaha to ganiha. Ay karon kay nanay ayos pero katong ganiha isugay. Bintabang. So, mag-inom nami. Amo na sa nitiwason. And we're back. Eh, nandito na po kami. Bumabalik. Grabe itong lasa to. Tanglas. Yeah, the taste so very hard, like a girl. Girl like The stony heart with a stony heart, so very hard. So very hard. so very strong. Strong. Like I'm strong. Oh, Oh, I'm strong. I'm Such strong. a burger. Arnold Schwarzenegger. Burger. The bodybuilder. You know that? Then I will give this a grade. I think 5/10 because so it touching my heart. My heart are broken like a broken ganador. 45 kilo. Ang gagawin po nito ay 5. Para sa akin 5. Kaya bawal yung 4 eh. Di masasangkar sa class record. Ang Dahil ang totoo po talaga ang grade na ito is 4, but Derek is angry. If we give 4, they fired out of the work. work. So we don't have work. Oh, The family die. hungry. Die. Gutom pag na. Oh, Human gutom, pas mo. pas mo. Bus mo, patay. Patay. Mo patay, lubong. Lubong. Human, langit. Langit. Adili na malangit. Pa, Ako man nakakaon. purgatorio. Ako man nakakaon din ng langit. Sige. Winasak niya ang tahanan ng aking puso. Ay, mikin sa de. Gato yung babae din naman sa Ay, wasak din. Shit ako mo. Shout out mo pala kay Kuya Naj from Riyadh, Sarah Jane from Papa New Papayugini. Sa ito ni Sarah Jane. Papabini. Katong sige lang niya. Bradex. Yes! Gabrielan. That's right! Agway Kwartahay. Yeah! Okay. Remember? Remember! Remember Sarah Jane? Yes! Don't forget me, Sarah Jane. Yeah! Swap from Summer. Summer and Kuya James Kuya Hames. from all over the world. No. From Scarborough Shoal. All Asia. All Asia. All Asia. Rounding from the ship. Captain Barbosa ng Cebu. Also, we don't forget Mr. Anthony. Thanks to this. Wine. So strong. No, this is not wine. This is whiskey. Whiskey daw. No. I mean, reminder. When you drink, never drive. When you drive, never drink. Kung minong kita, so sa tiyan, dili agi sa utok. Kung agi sa utok, magdagka, magtutuyo pa niyong utok. Mahog na siya purga, kaya mga bitok dyan rin, no? Mga Mga matay. Magtiwa sa migtagay. Salamat, party people. Go Kappa, Way Sirado.